Tanin niyo, lawin mo. Sup, it's me, Chester Owen TV. Kung bago pa ka sa channel, ay kalimot mag-subscribe and click the notification bell para mas update ka sa akong mga video. So, karong adlaw kay magbuhat taog isa ka prank. So, atong himuon nga prank kay stick o with silly prank. So, atong i-prank kay ako ang igagaw akong manghod. Kunya akong ipakita nila ako as lang paano nag-stick ko nga naay silly. So, sa panyang yulat, let's go mga upaw. Kay! Bok! Andam mo sa tong dula? Yes. Andam mo sa tong dula? Kawak, andam na kawak? Ikaw na ba yung pinaka-excited? Andam na ka? Hoy, paminaw sa ba? Andam na ka sa tong dula? Ha? Ikaw, Kay? Yes. Ikaw, Bok? Oh. Sige. So guys, muna itong unay pakaon nila. Kani Yahoo. Sunod kani Chewy Choco at Chewy Toffee. Pinakalas kani pero naay sili. Asya sagong sili. Ang tawag yung sili. Asya sili daw. So, isa na lang pisiling so karon mugawas na ko kaya adto na ako sila tapos lang pa kanon magsili. Let's go. So guys, welcome back. So atong himuon karon kay tagnaon nila ang akong ipakaon nila unsa nga pagkaon. Tagnaon ninyo nako ipakaon niyo pero mag blindfold mo. Nako yung mga blindfold dire silang tulo. Paminaw mo. Dayon tagnaon ninyo. Tagnaon ninyo ah. Tagnaon ninyo. Oh, sige. Sili, dili. Kaka. So, blindfoldan sa tamo. Ikaw na po. Sama na ako na pakain nyo. Tagnaon ninyo ah. Ang una makatagna 1 point. Taman bilang ako. Ha? Bilang ko. Taman 3. Ah. Niyo. Gunite. Ito una. Sige. 1, 2, 3, hungit. Hungit ayo. Ay, 1 point si Ambo. Ay, tinda nga mo. Ay, tinda nga ba? Wait na ako marang pa. 1 point. Ay, tumarang ba ako? Yao. Ikadua. Ay, tinda nga yung pan mo. Kaya gulo. Ay, tika pilan na. Ay, tinda nga ba? Dawag siya mo ka. 1 point. Ikadua mo na. Ikadua o. Ne. Muna to ikadua. Yeah. Manitis ka mo tawa. Wapay mo ingon na. Wapay mo ingon. 1, 2, 3. Hungit. Ano na? Topi! Ay, nagiging na. Okay. Oo na si Kai. 1, 1. 0 pa si Okay. So ang last kani. Muna ni last. 1, 1 na mo ah. Tagnan ninyo unsay flavor. Flavor ha. Gunite. Gunite sa. Oh my god, ka na. Tagnan niyo unsay flavor na. Ito nga gunit. Tingnan 1, 2. Gunite mo. 1, 2, 3 hungit. Gago! Boss! Dili. Tingnan ninyo. Lawin mo. Sili!
Ha? Hayang! Laloy kaon! Ha? Laloy kaon! Baba daw. Aba. Inom tubig ito. Inom tubig ito. Iya! Iya! Dito! Ano mo? Alam? Ikaw, Wok. Alam yung mga Wok? Ha? Tanongin niya ba? Alam Wok? Ha? Alam Wok? Kay? Alam kay dili? Loko, brit. Ano? Kung sa man ako, gito lang. Lagi ko sa kuha. Tala, sili. Oo, guys. So that's all for today's video, and don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para mas update ka sa akong mga video. Bye mga upaw.